Duna nay mga tao nga nag-una-una sa pagduaw sa mga sementeryo sa dakben sa Subo kay naglikay sa bagang duot sa mga tao ug mga adlaw ug sapit sa dos. Samtang hugot nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan ug mga force multiplier sa mga samang. Anang report ni Alan Domingo. Gilibot ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang mga major cemetery sa sentrong bahin sa Dakbayan sa Subo diin. Unang girombo niya ang Menteryo Katoliko sa Carreta. Kauban niya si Police Colonel Antonieto Cañete, ang Cebu City Police Office Director kinsa gimanduan ini nga tutukan usab ang mga mangawat o kandila ug mga buwak nga gibilin sa mga tagtungod sa mga lubnganan. Gitugutan usab niya nga makapamaligya og kandila ug buwak sa ganghaan ug sa sulod sa samang. Usas mga reklamo nga akong madunggan pirmi regarding kaning ang pagpangawat kuno og mga buwak, kandila, ilang ibutang unya mawara kuno dayon no. So usa tina sa atong itan-aw sad ang atong mga buwak ug mga kandila nga i-offer bitaw sa atong dito sa mga minatyan. Nasa tayo mga covered personnel nga gideploy dedicated to that problem alone, no? To detect and even arrest, no? Sigurado gina nagi tayo maristo kay tungod kay ang pagkuha ng mga gamit, kandila o kaning mga buwak is a crime of theft. Kawat manggihapon na siya, no? Oktubre 31 pa lang, apan pipila na sa itong mga kaigsuunan ang miduaw silang mga mahal sa kinabuhi diri sa Catholic Cemetery sa Barangay Carreta. Din ilahang nahukman nga karon sila mutanda sa ilang mga mahal sa kinabuhi aron makalikay usab sa grabing pagdasok sa mga tao ug mga adlaw ug sa pitsados. Kuan ana daghan man kay tao good. Dasok na, no? Init pa gyud. Init pa jud dili na advisable sa mga senior. Ugma sa daghan kan tao o sa unog dos. Mas mahal karon kay medyo di kay daghan tao. Samtang higpit nga ginili ang pagpasulod sa mga mahait nga hinagiban, bino ug sound system. Adunay mga nagbantay nga pulis o mga support groups sa ganghaan sa sementeryo. Sa sulod usab sa sementeryo, adunay medical station nga moatiman sa mga taong magkaproblema sa panglawas. Anausay pasuga alang sa mga nitso hangtod sa Nobyembre 3. Yes, everything is already set. I have outlined it in an executive order which I signed last week pa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.